Pre! Kusang humba? Okay na? Kira? Ha? Upibigay tilawang ko ni kay... Naar ba ko yung espesyal na bisita rin akong kumpare nga pirabi hagi. Mo yung nag-sponsor niyo sa Baboy. Ang litso na to, kumbati na na! Preparasyon na siya! Sige, kay mabot akong bisita rin nga kumpare na ko. Alam mo yung kimplada mo ba di? Kanda ba yung humba ba di? Mura ka dubo! Okay kayo? Nindot ang humba! Okay kayo? Okay kayo? Kanda may talaan na yan kay kamu. Nino nga may tilaw-tilaw ba di? Di na namin sa tilaw ba di? Atong litson, okay na di? Pare-pare na eh. Preparasyon na di? Kana. Kaya kini siya, sponsor na siya kung kumpare ka sa Saudi Amerika. Gwapo kita bisita ron. Bisag pisot na siya pero gwapo kayo. Tuhanan na! Hira, ito na tuyo ko na titiyo ha? Pero titiyo na, kumpare mo abot na. Sakto na. Ngita mo din tila eh. Dati ako tawagan ng kumpare kay... High-tech cellphone na eh. Pre! Pre! Pre, pisot! Kinita sa doon. Nabot ako kumpare. Dali na, pre! Pre! O, dali na! Putang na yung cellphone pre kay mura mag-init ka na yung cellphone pre. Saan ni naglalaro ko ni kuan pre? Oo na, pre. Luto na kong bata-bata na si Buddy. Buddy nga naman ang bata-bata. Buddy. So madayon yun ang kanang birthday si anak day. Ang imong gipalit ko sa mong baboy, pre. Mauna na, pre. Tuyo kuno na, pre. Abti kayo ang ako ang mga sakop diri sa... Tay ako pre Salog, nagpasalamat pre. Oh, nagpasalamat sa ko pre kay diri jud mo gihild sa usan ni diri? Salog. Luir, salog. Salog. Ang imong kinugos nga imong gisunsuran, pre. Tapay gilakaw, pre. Mga nagpalit pa to siya. Kunyara asa man tong anak nimo? Wa ko ka Katong akong ginamanghuran ba? wa ko kita nimo ka manghuran. Limot Ang ako nakitang bata nimo katong usa pero kanang nagdibo ka ro kailan naman 18 anyo sa siya nagdibo na akong ginibuhan og sayo kay ikaw ulim sa kadalian sa Amerika kun ibaw ka nga ba't uno pa mo tayo dibuhan na niya karon 18 anyos pa na siya akong ginibuhan kay palit pa ka sa mamoy dili kay nagpasalamat siguro kay akong sponsor ng baboy wa gyud nimo gikurap ba kay corruption ba kay kagnaon pre. timing kay pre timing kay pagkarya po mo pre kay dungan sa pista sa amo ang lugar karon Pero nahibuong ko pre. salog Nahibuong ko pre. Ang akong gi-sponsor nga baboy, anday man to kanang bakter ram na yung gihawon la. Kanang uban ana. Oh, bulsa ni mong uban, mao na kadaot mo pre. gihumba Humba de. gusto ko kan ulo no musiga ko kuan ha reklamo pa mo ka Ani mo anak ba wa ko kita na oy, asa man anak mo? na Wapo na. na hoy sino ko yun naman lima ko sa nina yun naman lima ko sa nina Nasaan ko dito ba? Ako kadamdam sa tindahan. ilan ka kagabi ka magpa pre amin sa ninong Ninong. Ikaw na pamino dito na mo na pre. Kaguwag mong ginagawa nimo. Ano imong gibuhan? buti kang Iuli ang kinabuhi sa kong baboy na akong bawi una. Gasto mo tao ka na naunga pre. amin dako sinong Ninong. Ayaw tao. Ba, yun naman din ninong pwede mapagkakos ako pa. Sulti pre ka pre, mao din imong anak nga akong ginugos. Sulti ko mo dayon ta pre. mo bitaw na ako sa meminaw na ko Gibunyagan ron is pare ni tawo na pre. di ka ay pagbuot pre kay mao naman gina ako nga ako na sa likay na akong anak mao naman gitaw na Mao ni ko siniro pre kay paeg mo kignaong. Mamili naman kaninong. uy buhok tiksik ko bang Ari to kwartar ko be. sa Ang kwartar. mambawi man nimo uy man uy usa ka milyon sa nang baga nako ikaw katakar ka kami mo dos biya nya Nagsikat paghambog nga gwapo kay na imo anak. Ay sa panganom ni minsan. Lako layas ito eh baka anak pa. Bimili naman ko na ninong. Ato na ko pre bahala na kay mo.